Oh my God, Gusto yan alam. Kaya gusto ko. Kalitog sila o. Basta gasolina na. Kuratan eh. Mga igsoon diyan ni Kristo, may gabi sa tanan. Karon mo ang pinakasolemne nga gabi sa tibok tuig, din atong sa ulugon ang bihilya sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ang gitawag nga inahan sa tanang pagtukaw o solemnidad sa tanang solemnidad. Tungod kay kini, mao man nga gabi kano sa gibugti ni Kristo ang kamatayon ug nabanhaw siya nga madaugon. Ang atong santos na kasaulugan nabahin sa upat ka parte. Una, mao serbisyo sa kahayag. Ang kandila sa Pasko mao si Kristo. Kansang kahayag nagbuntog sa kagingit sa sala ug nagdanang sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kabahin niini mao ang exalted nga nang kahulugan o paglipay nga mao ang solemneng proklamasyon sa pagkabanhaw ni Kristo. Ikaduha mo ang liturhiya sa pulong, di ng santos nga simbahan na malandong sa mga dagkong katingalahang butang nga gihimo sa Dios sugad pa kaniadto sa pagbuhat sa kalibutan. Sa iyang pagluwas sa Israel gikan sa kaulipnan sa Ehipto hangtod sa iyang pagtubos sa tibuok universo, pinaagi sa Pasko sa pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ikatulo mo ang liturhiya sa bunyag, pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo, kita na taong pag-usap. Diha sa bunyag, kita gilubong uban ni Kristo ug nabanhaw ngadto sa bagong kinabuhi, ang kinabuhi sa pagkaanak sa Dios. Ikaupat mo ang santos nga Eucharistia, ang bangkete sa kaluwasan ug buhing handumanan sa misteryo sa Pasko ni Kristo. Uban sa tumang pagtuo, paglaom ug paghigugma, sugdan ta karon ang bihilya sa kaluwasan.